Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Maanaasap kanimo. Maigsoon, bisan pa nagsugod na ang uwan, malipay ang gihapon ta nga nagkatigom dinhi sa Basilika. Isip atong pasalamat pasidungog sa atong balaang batang Jesus, ang Senyor Santo Niño. Karon maigsoon, maginulso kita sa atong mga sala aron maandam kita alag sa pagsaulog niining santos nga misa. Kami nakasala kanimo, una kalabas sa imong kaayo, Ginoo, Ginoo, kaloy kami. Pakita akong maukaluoy, kami nga nagapaabot sa kaluwasan. Kristo, O Kristo, kaloy kami. Kasing-kasing Ama hinulsunod, ayaw Ginoo isalingway. Ginoo, Ginoo, kaloy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya, himaya sa kahitasan. Ugadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoon Diyos langit ng hari disambahan, makagagahol sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadahi kami kanimo, tungkol sa imo himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ginoo Hesu Kristo, bukod anak sa pamahan. Ginoon Diyos, Cordero sa Diyos, nga nagawak ka sa sala sa kalibutan. Kaloy kami, ikaw naggalingkod sa to, sa amahan dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang
Santo. Lihat sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Magampo kita. Amahan sa mga langit, ihunan tanamo nga Diyos sa imong bugtong anak, bisan dihas sa kaubos sa iyang kinaiyang atawhanon, og simbahon namong Santo Niño, nga among Ginoo nga gamhanan, bisan dihas sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himuwa nga magsunod kami kaniya sa matinudanon nga kasing-kasing, tabangi kami sa pagdawat uban sa kainungop sa usa ka bata, sa iyang gingharian din hikanamo, ug sa pagdangat sa ganting agisaad, alang sa mga mapaubsanon. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Unya nasakit si Ezekias ug himatyon na. Giadto siya ni Isaías, ang propeta nga anak ni Amos, ug giingnan. Nagingon ang Ginoo nga mamatay ka na, busa pangandam. Miatubang si Ezekias sa bungbong ug nagampo sa Ginoo. Miingon siya, O Ginoo, hinumdumin tao ng akong pagbinutan sa imong atubangan ug ang kinasingkasing kong pag-alagad kanimo. Unya mihilak siya. Ug giingnan sa Ginoo si Isaías. Adtua si Ezekias ug sultihi nga naginghon ang Ginoo, ang Dios ni David, nga imong katigulangan. Nadungog ko ang imong pag-ampo ug nakita ko ang imong mga luha. Busa dungagan kog napulog 5 ka tuig ang imong kinabuhi. Luwason ko ikaw og kining syudara gikan sa hari sa Assyria. Gisultihan ni Isaías ang hari sa pagbutangan sa iyang hubag ug papilit nga hinimo gikan sa igos ug mamaayo siya. Unya nangutana si Hari Ezekias, unsa mailhanan og magmatuod nga makaadto ako sa templo? Si Isaías mitubag, mao kini ang ilhanan nga ihatag kanimo sa Ginoo, nga tumanon gyud niya ang iyang gisaad. Babalikon kog napulo kalakang ang landong sa adlaw sa orasan ni Akas, ug natuman gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Giluwas mo ang akong kinabuhi, O Ginoo. Busa dili ako mamatay. Giluwas mo ang akong kinabuhi, O Ginoo. Busa dili ako mamatay. Sa makausam ingon ako sa kautuhon sa kinabuhi, mutalikod ako ngadto sa manggaganghaan sa kahiladman. Ipadala ako sa nahibilin na kong katuigan. Giluwas mo ang akong kinabuhi, O Ginoo. Busa dili ako mamatay.
Miingon ako, dili na ako makakita sa Ginoo. Dinhi sa yuta sa mga buhi. Dili na ako makasudong sa akong mga isikataw. Taliwala kanila nagapuyo sa kalibutan. Giluwas mo ang akong kinabuhi, O Ginoo. Busa dili ako mamatay. Ang akong puloy-anan, ingog usa katulda. Magbalantay sa hayop. Gihipos o gikuha ka nako, o gimong gitapos ang akong kinabuhi. Daw sa kamagahabol nga miputol sa katapusan nga hilo. Giluwas mo ang akong kinabuhi, O Ginoo. Busa dili ako mamatay. Nangabuhi sila nga gipanalipdan sa Ginoo. Imuha ang kinabuhi sa akong espiritu. Gihatagan mo ako sa maayong panglawas ug sa kinabuhi. Giluwas mo ang akong kinabuhi, O Ginoo. Busa dili ako mamatay. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Awit ang taang Ginoo Jesus, awit sa magpagdahayag. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaka ninyo. Maad na ang sabkanin-mo. Inutlogikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usan niya na kaadlaw igpapahulay, naglakaw si Jesus agi sa kaumahan sa trigo. Ang iyang matinunan gigutom. Busa nangutlos silag mga uhay sa trigo ug nangukit niini. Sa pagkita niini sa mga Fariseo, mingon sila kang Jesus, "Tanawara, supak sa atong balaod nga ang imong matinunan maghimo niini sa adlawng igpapahulay." Si Jesus mitubag, "Wala ba di ay kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Miadto siya sa balay sa Dios, umikaon siya ug ang iyang mga kauban sa pan nga gihalad ngadto sa Dios. Bisag supak sa balaod nga mangaon sila niadtong pan. Kaya mga pari man lamang ang gitugutan sa pagkaon niini. O wala ba di ay kamo makabasa sa balaod ni Moises, nga sa matag-adlaw ipapahulay ang mga pari sulod sa templo, naglapas man sa balaod sa adlaw ipapahulay, apan wala sila makasala. Sutihan ko kamo, nga dinhi ani ay labaw pa kay sa templo. Kung kamo makasabot pa lamang sa kahulugan ni ining bahina sa kasulatan nga nagingon, dili ako gustog mga halad nga mananap, kundili kaluoy, dili unta ninyo pakasadon ang mga tao nga walay sala. Kaya nga anak sa tao,
mao ang magbubuot sa angay buhaton sa adlawng igpapahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daig ikaw, O Kristo. Kung makabantay mo sa Luyo, sa City Hall sa Talisay, na dito sa Luyo, namoy makitaan nga sentence dito in Latin. Base na kaibaw sa Latin, ha? Base mga lawyers dire. Salus populi est suprema lex. Yan ay translation nga gamay dito sa ubos. The welfare of the people is the supreme law. Ang ikaayo sa katawhan mao ang labing dako nga balaod. Sa buong pamagi, sa maong padigtanaw nato sa balaod, makita nato nga, oo, angay lang na adunay balaod, adunay kaangayan sa atong katilingban, no? That's the purpose of laws. We have to be, as labi na tungkol kay democratic society man ta, we are governed under rule of law. Apan ng problema, ang uban, to kay baw lang sila sa kabalaod, labaw pa sila sa pulis, sa pagpulis sa pagimantay sa uban nga supak ka sa balaod. Either nakahimo kang kagubot sa katilingban o nakagubot ka sa akong kinabuhi. No? O doon nasabtan sa nato, angay lang na musunod ta sa balaod. Apan kinahanglan sa atong hinumduman nga ang kada balaod aduna say mga exceptions to the rule. Ilabi na kung kini makatabang alang sa kaayuhan sa katawhan. Mao kini ang sitwasyon sa atong Ginoong Jesucristo sa iyang mga tinunan sa dihang matikdan sila sa mga Fariseo sa ka adlawng ipapahulay nga nanguha o guhay ang iyang mga tinunan tungod kay gigutom sila. Pero para sa ilaha, sa mga Fariseo, ang pagkuha guhay murag nag-ani na sila unya ilang gikaon ang murag ng trabaho na, no? Dagko ang ilang focus sa unsay isulti sa daw papahulay nga bawal magtrabaho sa Maudio, no? Apan gani ang gitanaw sa atong Ginoong Jesucristo mao nga gigutom ang tao. Pero ang mga Fariseo ang gitanaw lang sila nga supak sa balaod ang gibuhat nila. Kita usabunta sa atong pagtanaw sa mga balaod nato, pagtanaw na yung pagtagad sa usag-usa. Dili unta kita mulabaw unta sa mga lawyer nga moingon na supak na sa balaod. Unya wat dayay ta kabantay sa kung unsay panginahanglan sa uban. Unya tungod kay nakasulti naman tag sakit, tungod kay naulaw na ta moingon sorry, lakaw na lang ta. Unya ang nahitabo, ang kagubot nga na imong gisugdan, wala na putol, kundi ni samot pagpag-ayo. No? There are exceptions to the rule sa matagbalaod din sa kalibutan. O nasayon man sa dang Ginoo, unsa ato mga panginahanglan. Mao nga unta kung ang Ginoo kay bawo siya nasayod siya sa mga panginahanglan sa matag-usa nato, kita usab unta. Bisan pa as much as we want order in society or order in our community. Ato sa unta mabatanan nun sa unta nato ang mga panginahanglan sa uban. Kani for example sa atong mga balaod sa atong simbahan, side man ta for example nga kinahanglan kita gisugot nga kita manimba sa adlaw Domingo. Kana manimba ta dinhi karon adlaw Biyernes, adlaw nas debosyon, murag bonus ra nato, murag pasalamat na lang nato sa Ginoo. Pero nasayod man sa nang Ginoo dunay exceptions to the rule. Aside man ang simbahan, adunay exceptions to the rule. Like for example, natay sakit, no? Disod makabangon kay sakit naman, no? Ang lawas. Pero kung mao na ang rason, masabtan pa na, no? Ang uban dili makasimba tungod kay layo ang ilang balay sa simbahan. In a way, yes, masabtan sa nato. Kung maglisod ta og lakaw, lisod tag biyahe padong simbahan, masabtan pa na, no? Labi na kung
usa ka adlaw nga lakaw ang kalayo sa balay sa simbahan, masabtan pa na. Pero kung masabtan pa na kung natay sakit, pero kung pasakit-sakit ra, di rin na exception to the rule, no? Kung ang sakit mao katapol, o mao na dili exception to the rule. Sala gid na, no? Ang uban dili makasimbat, makaingon sila sa ang uban basin makaingon sa ilang mga sa pare. Adre, naulaw na ko mga lawat kay dugay na ko makasimba. Ngano man di ay kay naman Miss Barko nagtrabaho. O masabtan pa sad na kay naman sa barko dito sa barko wa may pare kasagaran. Unya unsay buhaton, what's the next best thing? Mo online mass. O at least gibuhat gyapon nato nga kita mo ampo himo natong balaan adlaw sa Domingo. No, dagang exceptions to the rule. Masabtan sad nato. But the exceptions are not the rule. No? Napagyapon kini mga balaod aron mahimong hanay ang atong mahimong pagtagad sa usag-usa o sa kahanay din sa simbahan. Apan lagi sabton sad nato nga adunay panginahanglan sad ang uban. Dili ta dali nga mo kondena. Kaya ang uban gani nato ikakondenar diha nato masabtan mao di ay sitwasyon niya naglisod naulaw na tag mga sorry. Unya ang kagubot ni samot. Unta, we would also have that same attitude with the Lord. Nga nasayod man siya nga adunay mapanginahanglan ug kini mao ang labing dako nga balaod ang unsay makatabang sa uban. How much more pa din sa simbahan? Kay para nato, it's not simply salus populi, but it is salus animarum as suprema lex. Sa balaod sa simbahan, in canon law, o na pinakalabing dako nga balaod, ang ikaluwas sa kalag sa tao. Ang ikaluwas sa tao. Kumao ka na ang atong pananaw, pagtanaw, unta, kini atong mga ministry, kini atong mabuluhaton sa balay, kini atong mapagtagad sa usag-usa. Mahimong, mahigugmaon, kinimong maluluyon, mahimong maayo, kini atong pagtagad sa usag-usa. Dili tungod kay ganahan ta nga mangundena, tungod kay ganahan ta nga magimantay sa uban, kundi tungod kay kita nakabantay ta sa panginahanglan sa uban. Kini maangay natong pangayon na grasya nga pananaw paglantaw sa kinabuhi natong angay pangayoon ang Senyor Santo Niño. Maunta malamdagan sabta aron makita sad nato dili lang kung unsay atong panginahanglan apil sab ang panginahanglan sa uban. O panalangin ta kita sa Dios sugi ang kaluy-an karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Manindog palayo. Magampo kita nga uban kang Kristo, simbahon nato ang atong amahan nga anaas sa langit. Ug moingon kita, maluluy ong Ginoo, panalangini kami. Maluluy ang Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga Kristohanon sa tanang dapit, sa kinising-kasing, mamuhat sa unsay angayng buhaton, isip mga anak sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Maluluy ang Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga kanasuran sa kalibutan, makakatun sa pagtahod ug sa pagtabang sa usag-usa, binasi sa hustisya ug sa panaghiusa. Magampo kita sa Ginoo. Maluluy ang Ginoo, panalangini kami. Nga dinasig sa kaluoy ni Kristo, dili unta kita maghukom kanila nga nagmasalaypon. Hinuon, tagaan sila kahigayunan sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Maluluy ang Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga masakiton, ug sila nga nanag-antos, makakaplag og tabang gikan sa mga tao nga may gahom ug mga pamaagi sa pagpagaan sa ilang mga palas-unon. Magampo kita sa Ginoo. Maluluy ang Ginoo, panalangini kami. Alang sa makatuyuan sa atong Santo Papa karong bulana, nga ipadayag unta nato ang kinabuhi, isip gasa gikan sa Dios, ug nga motahod, ug magpanalipod kita sa kinabuhi sa tao, sa tanang mga yugto niini. Magampo kita sa Ginoo. Maluluy ang Ginoo, panalangini kami. Nga hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog, ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan.
Magampo kita sa Ginoo. Maluyong Ginoo, panalangini kami. Alang sa gabatanunan, nga unta, mamati sila pag-ayo sa tawag sa Dios, ngadto sa pagkabalaan, ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi. Alang kanila, pinaagi sa bokasyon sa pagkarelihoso, pagkapari, ilabi na sa orden ni San Agustin. Magampo kita sa Ginoo. Maluyong Ginoo, panalangini kami. Nga imuuntang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo. Nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Maluyong Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga nangamatay, makakablak na karon ug kapahulayan uban sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Ginoo, panalangini kami. Ginoong Diyos, wala ikaw nangayog bisan unsang sakripisyo, gawas lamang sa matinod-anong paritinulsol, masaligong pagtuo, ug maalagarong pagigugma. Ihatag ka namo ang kalig-on, ug pabilin uban ka namo, karon og hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ginyong sakripisyo, dawato na ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawatan na sa ginawa sa kalbisyo gikan sa imong mga kamud, alang sa pagday pagimaya sa iyang ngalan, alang sa pagkapuslanas tibuk na iyang santos nga simbahan. O Diyos sa mga mahan, uban sa masadya nga makasing-kasing, ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulo kami karong adlawas sa mga misteryo sa pagkabatas sa imong anak, nga nahimong usa ka namo. Himo ang akining sakripisyo, din kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba. Magpasiguli ka namong anha kanimo sa hingpit. Kiniamo gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Maanang sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amunang ibayaw at sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Ang ayong mataro. Santos nga mahan, Dios katunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-iladihan ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagkadios, apan karon nakita siya nga nagpakatawo sama gayud kanamo. Si Kristo maong imong anak sa wala pang tanang panahon. Apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa paganhin niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan. Ingon man sa paguli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tao nga gihinginlan nganha sa imong langitnong gingharian. Ubusa duyog sa panon sa mga anghel, kanimo nagaday kami nga puno sa kalipay, diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos, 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 Ginoo ni sa kagawad, puno ang langit ug kita sa imo himalaya. Husana, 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 Husana sa kahinasan. Daygon ang nagaanagi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahinasan. Husana, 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 Husana sa kahinasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos sining magasa, aron mahimo kinialang kanamo,
nga lawas ug dugo ni Yesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, may kuha siya og pan. Ni pasalamat kanimo. Ni pikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ng panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanato. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napanakaw, si Kristo mabalik na nagkit. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga muatubang ug mualagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Bukan tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose, iyang bana. Uban sa mga apostoles. Ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy kang gadaygon ug amoy kang himayaon. Pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinahagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatangan ha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Itudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong Amahan. Ubusa mga has kita sa pag-ingon. Amahan ng buwan na sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang iyong gingarian, matuman ang imong pagbuot, dindig sa iyong tangmayon sa langit, ang kalan na mo sa matagalaw. Ihatag ka na mo karong adlaw, upang sa iyo kami sa among mga sala. Mayon nga na masayro kami sa mga sala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, kinuhawas sa kami sa daundan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamo. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang giharian, ang kahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibos sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Maana sa kanimo. Ipakita tang paginigsunay. Kordero sa Diyos ka nagkawagta sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami. Kordero sa Diyos ka nagkawagta sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagkawagta sa mga sala sa kalibutan. Hatagi kami sa kalinaw. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang idapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dali ko angay, pagkalawat kanimo, apani pamulong lamang ug maayo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos sa mga mahal, nining santos nga Ekaristiya, imong kitagbaw ang among kagutom, uban sa Santo Niño agianak ni Maria nga Virhen, mangita kami, unta kami sa panunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubos sa panuwigon kaalam mo grasya, ug masayod nga nakapahimot kami kanimo. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kataling banong pangalia, ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among malig-on nga manlalaban. Nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo. Nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang katingalahan. Pinaagi sa imong larawan nga milagroso. Dinhi niining mga kapupudan. Hinumduman mo kami og sudo nga kining mga kabus nga mga kalag nga naganangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman. Tudloy kami pinaagi sa imong kamotuoran. Lipaya kami sa imong kalumog. Panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among mga hunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong sa among mga pulong mahitungod lamang kanimo. Sila kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño. Hayagi ang among salabutan. Inita ang among kabubuton.
Linisa ang among lawas, santo sa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo. Tungod kay maoy imong pagbuot, subay sa imong pagbuot. Kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugmaalang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kaayuhan sa among isigkatahaw, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabinantayon nga kaligdom, pagdaog sa kakog, pinaagi sa kamangyatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himua kami nga makinaadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapaobsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudloy kami hinigugmang Santo Niño sa kawaybili sa kalibutan, sa kamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayod sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, nga kami dili unta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo ug mag-alagad kanimo dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo hangtod sa wala nay pagkatapos didto sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan nga muduol kami kanimo uban sa mapaubsanong pagsalig. O Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha mga kalibog ug mga panulay, O Santo Niño, tabangi kami. sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay, O Santo Niño, tabangi kami. sa kapakyasan sa among mga laraw o gagilauman, O Santo Niño, tabangi kami. sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. O Santo Niño, tabangi kami. Kung ang tanan mubiya kanamo ug ang imo lamang grasya ang makatabang kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumo nga gugma, ingon og among bugtong dalangpanan. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga ang among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. O Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit og ang among ulo ug mga kamot, dili na makabuhat og kami mag-inusara. O Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong, bisan pa sa among mga kahuyang, mga paghisukamod ug sa tanan namong kaalaot, O Santo Niño, tabangi kami. magampo kita. O Senyor Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayo og makadawat kamo, pangita og makakaplag kamo, pagtuktok og ablihan kamo. Nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo ang hatag sa imong Dios nung gugma. Aron kami maghigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, diha sa pulong ug sa buhat, ug nga dili gayud kami muhulong sa pagdaig kanimo. Himua o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan. Kay dili man gayud ikaw mobiya sa pag-amuma kanila nga imong gilig-on pagpabarog diha sa imong gugma. Pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo. O milagroso nga Santo Niño, naghahapa kami atubangan sa imong santos nga larawan. Ug nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himuang ang among mga pag-ampo, makatandog unta sa imong malumo nga gugma. Sanglit madali siya sa pagkaluoy. Ug ihatag kanamo kanang grasya nga among gipakailuoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagul-anan ug kakulang sa paglaom. Tungod sa santos mo nga pagkabata, pamati ang among mga pag-ampo ug ipadala kanamo ang kalipay ug hinabang aron kami magdaig kanimo uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Maanausap kanimo. Ido ko ang inyong maulog atong pangayon ng panalangin sa Diyos. Si Senyor Santo Niño, manalipod ang taog manalangin sa atong nasod, uban sa kabunda sa iyang grasya. Amen. Agiyaw ta siya sa atong mga pangulo, sa dalan sa kahangayan. Amen. Panalanginan ta niya atong simbahan, hugang katuyuhan nini. Amen. Sigon ta niya atong mga batanon, ug panalipdan ang atong mga kabataan. Amen.
ug kuso ng takita niya sa usagusa, inubanan sa iyang guhugma. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Akat ka mga malinawon ug bansayang inyong pagtuo, hinumdumi nga ang maayong Kristiyano, mamahimong maayong lungsuranon. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Daghan salamat po